ug alang sa atong Super Board, giabisuhan sa Metropolitan Cebu Water District ang mga konsumidor niini sa pipila ka mga bahin sa dakbayan sa Sugbo ug Mandawi nga magpundo og tubig ugma adlaw Miyerkules. Kini tungod sa scheduled water interruption nga mulanat og 8 ka oras diin magsugod alas 10 sa gabi hangtod na alas 6 sa buntag. Sa dakbayan sa Sugbo walay agas sa barangay Mabini, samtang sa dakbayan sa Mandawi apektado ang mga barangay sa Look, Cambaro, Sentro, Mantuyong ug Gizo. Ang maong water interruption gumikan sa interconnection sa bag-ong lead pipes.